Oy. Gab! Puta na ko sa merkado. Oy, makuyawan man kanimo oy. Di ako sa merkado ba? Ipalit ko dito kuan nga paborito nimo ko kini paborito nimo talong. Gani pa ganahan kag talong na mga inani nga mga ko. Ako nagpingit man ka, imong nga man di bedroin. Di libo ko na masulod ko na merkado ba? Libo ko nga. Ano mga tindira dira nga inom jud ko nga. Unsa? Hello gwapo, hey gwapo, baliti ko bi. Maglapo jud ko eh. Kaya kita ka gwapo. Oh, bingka pinaliki oh. Oh. Luwan man lang kanimo oy. Sayo ka kanila ko. Kapag tayo, dito ko sa kwan, sa merkado, dito ka sa kapag nila, asa ka mustisya nila, sige nyo, gwapo. Ang kabalo mo ko nga, naginuton gani kung naon. Ano sa kong kanino gwapo? Ma, gwapo man yung katinood. Gwapo daw gi, takaslan na ka, gininyo ang itaka. Gwapo ni ko. Gwapo ka sa kong pananawan. Story niya rin sa nating guwangan, totoo, magkano eh. Unsa man ang ipamalit? Mali, paborito ni mo. Oh, di ba? Limon. Prutas, oh. Nakapalit ka dito 500 og may tise. Kay dutay na lang bilik ayo. Nakapalit ako eh. Sarado pa man ni kuan mo dito kay naluto ba nitong kuan mga Unsa pa mo mga ipamalit? DJ. Unsa pa mo ipamalit? Kini, pinya kuan. Unsa pa? Ano lagi bingka lagi. Mao lagi nang makalagot kay kanang ato ko merkado. Ano man gumahadlok mo kang basuko mga inyong gwapo. Nga gwapo man yung katinood. Balik eh. Dito ko gikan mao pamalit diri oh. Oh, raka malagi kag ipamalit di ay. Raka malagi kag ipamalit. Nagkikit lang. Oh, raka malagi Hindi kag. tayo, gat man ti dilain. Manibaw matag iti ani. Ikaw ko na ingnon gwapo ko no. Ano? Gwapo kay chicks. Naman niya gwapo chicks. Palit jud ko dayo. Oh, kini palit kag daghan naging na kag gwapo nya chicks pod. Mo kag ganahan. Tao ra gud tagod ingnon gwapo ko na patay da yung wali kita. Sabta. Ikaw dili ka ngay nagsuko. Suko. Gwapo mo ka tinuod. Nya. Wow. Mantay ka gwapo. Tugay ka. O, tawa ha. Lawas nimo. Imong abs, tibuok. Napo imong naong. Pangitaon kaayo. Ibso. Ayaw ko sige kaya ka kabalo ko nga puan. Sorry. Eh, pag inana, di dahil di kayo sumuha Sorry gani nabaguan ako bagay sa di ko mangingilat kenda ko. Dili mangingilat mo pareha mo atong kuan magtal kapalit ko ning dagang gayo. Anailan na ka! Ina ka gwapo sa tindira para mo palit ang daghan kayong palitonon. Ay dili na ko kuan ito eh. Dili ko palit ito eh. Tanawa na, ikaw rito na ila di ay. Dili ko sa merkado dahil ako kuan. Na, oh, Apa ka na tra baguan na mo. pasti na di bana. King na nagwapo, kirot ang baligya. Gwapo sa nagway. Nailad di siya, ginay sa gwapo. Nilurot ang palit